Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkasawumsum na nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an ug nanakay sa sakayan, unya nanabuk balik sa Capernaum. Apan nagabii na lamang, wala gihapon mahiapas kanila sa Hesus. Niadtong higayuna nagbalod pag-ayo tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakagaod naglima o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Hesus nga naglakaw sa tubig ug nakaduol sa sakayan ug nangalisang sila. Si Hesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, kay ako kini. Nalipay sila nga mipasakay kaniya og diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa buhi pa si Hesus, naghatag na siya katingalahan nga mga timaan sa iyang gahom. Usa niini kining paglakaw sa tubig. Sa wapan niya buhata, ang una niyang gibuhat kadtong gi-multiply niya ang pagkaon tong 5 kapaan nga nakabusog sa 5,000 katao. Karon pag panguli na nila ang mga tinun-an nangahadlok kay kusog kaing bawod sa dagat, basig malunod sila, pero si Hesus nawa mo sakay kuyog nila sa sakayan, naglakaw ra sa tubig. Kining maong pagpakita ni Hesus og mga milagro, dili ni pasikat, dili sad ni pagarbo, kung dili pagtudlo ni nato aron malig-on ang atong pagtuo ngadto kaniya. Kasuway na ba mo og lakaw ibabaw sa dagat? Kasuway na mo? Karong hapon testingin ninyo og lakaw. Diha lang sa may sana diyang nakita sa sana silot, sana silot, salot ba na? Silot. Oh, na natog mabalik pa ba mo dinhing buhi bisag way bawod. Ang pagtulun-an ni Hesus mao kini nga kon kuyog nato siya, kuna atay koneksyon ngadto niya, way problema nga dili masulbad ug dili sa gyud ta mahadlok og mga problema. Kaning gitawag natog mga pagsulay sa kinabuhi, mga unos, mga balod sa atong kinabuhi nga mukuso-kuso nato usahay, di kita mahadlok. Basta naalang tay koneksyon sa Ginoo, kanabang murag nindot ang atong relasyon niya. Musta man ang inyong relasyon ron sa Ginoo, nindot o bati? Sikat bang Ginoo sa inyo o ang cellphone? Kinsa may kanunay gitan-aw diha sa inyong balay ron, ang Ginoo o ang cellphone? Kinsa may kanunay gipaminaw, ang misa o ang TikTok o ang uban pa? May gani kay ang amo sa rong misa, ang ako sang humili na asay nikugi og butang diha sa TikTok. Mo nang ako hinoon, nahaan na lang sa noon kong TikToker. Atod pas mga nang magpa-picture na ako usahay anas mga malls. Hala, man ni ang pari nga TikToker. Nako, saan naman hinuning ako naman noy nag-TikTok ani nga wa man ganay ko ngi ko kamao ana. Pasalamat lang pud ko, pero unsa maning relasyon natos Ginoo, kutob lang taan ang pag-view diha sa atong mga humili.
Kanang maingon dayon, Father, imong humili na nay millions ka view, ni viral na ka, Father. Kana mo yatong ilhon nga maitag relasyon. Kanang magsigig ingon nga, Father, follower biya gyud ko nimo. Mo na atong ilhon nga maayog relasyon sa Ginoo. Posible na inidool nako karon bag-o. Ingon siya, Father, magpa-picture ko nimo niya. Samtang nagposing mi dire siya, makigstorya niya ako nimo ha. Niya paghuman nagistorya nami. Ingon siya, usa ka buwan pa kong ni-follow nimo, Father. Pero na-addict dayon ko sa pagsigig sunod nimo. Kuha na siya, matured na siya, pero basig manghod to nako. Usa siya ka kuan man tingali, murag usa siya ka negosyante, nasa siya mga anak. Yan ingon siya nga, ang ako lang yung nakuanan, Father, nanindutan kay naigo yung ko nimo, nakaingon yung kong sakit sad ang kamatuoran da. Siya ang pulong sa Ginoo ba imong gipasabot nga naigo kayo ko og nausab jud ko, Father, daghan ko rog kausaban nga nindot kayo, pero niagi yun ko nga gisakitan ko sa pulong sa Ginoo. Otong ako siyang gi-congratulate nako, sige padayon kay karon gisakitan pa ka, sa sunod lamian na ka, nya ini kasunod magsangyaw na ka sa pulong sa Ginoo. Unsa man dining maayong relasyon sa Ginoo, mga igsoon, kana bang matakdan ta sa kinaiya sa Ginoo. Sa unang pagbasa, ang mga apostoles nga natakda na sa kinaiya sa Ginoo, nga mao ang number one nga gibuhat ni Kristo, mao man ang pagsangyaw gyud sa maayong balita, sigig sangyaw. Nabisi kay sila sa mga buluhaton sa pag-apod-apod sa mga pagkaon, kay wa lagi to sila na mga gitawag natog personal nga mga bahandi, ila nang iapod-apod. Murag tigpakaon, nahimo silang murag mga ginikanan ngadto sa katawhan. Nag-away naman ang ilang mga anak, ang katong Hebreo o ang Hudiyo, mga pinulungan, nag-away naman. Ningon dayon ang mga apostoles, murag di na ni maayo nga ang atong focus mauna ang pagsigi og apod-apod aning pagkaon. Mawa na ang atong panahon sa pagampo o sa pagsangyaw sa maayong balita. So kung matakdan tas Ginoo, ang ato ng number one nga concern, mao na gyud ang pagampo o ang pagsangyaw sa maayong balita. Dili ang pagpangitag pagkaon, sikandari ra na. Kamoron, unsa may inyong number one nga gibuhat, pagpangwarta o pagampo? Ako, ang akong number one nga gibuhat, pamaligyag slot. Dili, sikandari ra na. Ang akong gibuhat yun, dupa-dupa, aron makakolekta. Kwarta lang yapon. Dili na mao, sikandari ra yapon eh. Ang pagampo, ang pagpakig-istorya o ang pagpaminaw sa Ginoo. Kaya di ko na buhaton, wa ko'y mahimo din is parokya, wa ko'y ikahatag nga maayo. Nga naman, ang Ginoo ra may maayo. Muna, inigingos Ginoo, pamaligyag slat, baligya dayon. Yaon sa may balitaan eh, nga kung mo palit mog slat, masuod sad mo sa Ginoo, malipay sad mo. Sige, ingnan ang imong tupad, ingna gusto ka malipay, palit og slat. Niya human imo sang silingan, ingna tiksi ba, gusto ka malipay, palit og slat. Tanawa, di ba, malipayon. Tanawa ng sigig dawat og sweldo, nga wa gyud mo palit og slat. Sige lang yapong kot-kots o, sus, kakuwang aning sweldo ha. Mo ginaila, kuwang. Tanawa ng sigig palit og slat, sama nang muduol nga rin ako. Moingon gid sila, Father, lipay kay ko nga nakapalit og slat. Pero diha say amot tinarong baka tong iya. Gisugat ko diha ito ba nga simbahan. Ingon na siya, Father, usa ko stig palit ni mog slat. Nako kisa maimungan
sa secret ra na pader. Ang sige radyo kong palit ni mong slot. Ako may noon. Siya pader, kuwangan lagi tuition sa kong anak karon, pwede manghangyo ko ni mong kwarta. Total sige bita kong palit ni mong slot. Tanaw ko sa naong ba na ko dili ba gani. Sa gani siya. Duda man ko ani. Muta akong giingnan, isuwat lang ang imong gusto niya butangi og mga supporting documents niya human butangi imongan. Kay amo pa nang ipa-investigate sa among in charge. Mao ba pader? Sige pader, next time na lang. Ako, duda ko ato murag lain tada. Kamao sa siya mahimog introduction. Dili yung tata magsigig pangitag kwarta sama aning ato mga scammer karon. Hasta akungan gamito na diha sa ilang pagpangilad sa mga tao nga mura kunuhay silag ako nya lain og GCash number, lain og ngan nya human magpakaaroning nun nga akong sekretary nya human di ay pangilad. Ayaw na niyo buhata, ayaw pangitaa ang kwarta, ampo og pagsangyaw sa maing balita. Ang maing balita sa gugma, sa pag-alagad, sa pagkamatinud-anon, dili ang pagpamakak. Ang maing balita sa pagtinabangay. Salamat sa atong namalit og slots. Tagaan na sa tamurog update sa atong SBF Dang as of yesterday nahalina na taog 15,424 ka slots. Pakpak. Unya sa ato sang special slot na GPHJ slot para sa atong pista, ang atong halin as of yesterday 22,194 slots na. Pakpak yapon. Pero katunga pa biya ni siya sa atong halinonon karon ra ba ni kutob na 29 napay 22,806. Ato ning paspasan ha. Ya ang nipunit sa atong ang ning appeal sa atong kuan kaning 10 slot challenge niabot na og 62 ka tawo. Pakpakan na to ang kaning 10 slot challenge. Moabot ni daghan na musamot yun ni kadalig kahurot. Pero dali ram ning mahurot ang atong GPHJ kung manghatag tang tanan og magbalik-balik og hatag para sa kaayuhan sa atong mga katawhan. Kani magong pagsaulog sa pista makapalambo ni sa atong relasyon sa Ginoo. Mo na abaga ni nato wa ta dinhi magkuha og mga gitawag nato hermano, hermana nga murag special ba nga mo angkon sa mga expenses. Kitang tanan mga parishioners online og ang territorial kitay magtampo-tampo sa atong tag 100 pesos or more para atong gamiton sa pagsaulog sa pista. Kitang tanan maoy hermano o hermana magpakita ta sa atong dakong gugma og pasalamat sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer. Niining daghan kay mga grasyang gihatag nato kining atong mga kalambuan dinhi sa parokya ug sa mga lain nga mga kalambuan sa atong tibuok simbahan nga kita mo'y nakatampo sama sa pagkatukod sa Kapilinya di Fatima dito San Remigio, pagkadakong grasya alang sa Archdiocese sa Sugbo ug sa Pilipinas ug sa Asian countries nga naa natay sentro nga replika gyud dito sa Our Lady of Fatima Kapilinya dito sa Fatima, Portugal. Kita ana mo'y nakatampo sa atong paghigugmaay. Pinaagi antong slot mo na doon na tayo rason na malipayon. Pero di ta mo focus diha sa mga pagkaon, ampo gyud og relasyon sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa toy atong tubag nato sa Salmo. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy diri kanamo. Kanus amo abot ang iyang kaluoy kung kita nagsigig ampo
sigig sangyaw sa maayong balita. Manindog ta